natog salida. Kita namang ko ana. Tanawan aro. Kanang lalaki ana, namgaw ko ana, maglakaw. Di ba? Then nasa kami nagbang babae ron. Pagkatapos di ba kasumbagay, ng babae ug lalaki. Pero ang babae di malupig, may kay mga rate. Ta. Mutawag nag-back up ron, nag-back up ng babae. Di ba? Dayon ang unsa. Pagkatundo ato, maabot mo itong mga back up. Gapinusalay sila dito. Then pagkamanang tugpog bomba. Pag tugpog bomba na ay Imuha na ng cellphone na. Kay ikaw lang to, kay kabalo man kag si padul nga ng istoryang salida. Litses! Sumbagay ta! Sumbagay magkaka. Ay, wala day kay kamot. Sorry kayo, di man day ka kapanumbag. Hoy! Buhay ko ba? Hoy! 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 Buhay ko ba? Maluhay ka! Hoy! Hoy! Balag rin tawong! Dunlan ka. Bang, babang. May ngapon diha, kanang muilis ka tong hulam na ko ni 200. Mas maayo na ako siya. Maayo na ako parcel malabot ron. Salamat kayo. Kanang naanap nung takuyan niyo lagi nimo bang. Ano saman? Magpaprenatal mo ko sa kuwang burosir, pwede mo hulam na pukunin mo sa kaliba? Mao ding ba ilis ka na kog 200 kay mulos kag usa ka libo. Nya unsa man wala magipukoy kwarta na. Tagi mi tulong lagi kay nako bang. Namatay wala gipukoy kwarta gya. Ano tungil ko na ba sing kay mga nilupi-lupihan ni ba? Wala na. Na lagi dagway. Oh, na mo lagi sa kalibo, no. Salamat kay ani ba, ako na ning barian pohon. Salamat. Hoy. Dayo ka ni sa. Oh, dayo, ano man? Hoy, si kumpiyansa ni daghan ra ba kay bayot haan ni, matripingan niya ka. Mo ba? Gani. Ay, sige, salamat. Dai 1,000 oh. Para sa man eh. Basta. Sige. Mama ni tagaan mo kung 1,000. Para sa man eh. Uy! Mama magkukun ko ninyo! Mga bayot ka mo! Mo ni tingo. Ako na po, bang si Stephen na po. Dili lagi ko mainom kay dali ra ko mahubog. Balig ka. Ikaw im na ba? Dili lagi kay bisag gamay kayo, dali ra ko mahubog yun. Pag inom diya, kami yung puiwato nimo. Natawa. Ingon bitaw ka na ako titing na ayaw paim na tanawan naman hubog na noon ni dayon. Wala bibong kabulog dali day na mahubog iskatulo ra na hubog dayon. Matay nung kalay para kay ito. Pagilom. Kipo. Lah, ilam ko ana. Oh, ano mo? Brad. Kabantay mo ang lalaking gagrin na sinina. Wala ka ba, Brad? Wala ka ba mi kabante, Brad? Ay mo kumpiyansa ha to, guys. Natsira ba to? Guys, natsa ko cellphone na to. Mo ba? Sige, Brad. Hala, sige. Brad. Lamat tinga. Ano sa ito? Ano yung cellphone? Cellphone ninyo, cellphone, Brad. Pagilom mo. Ha?